Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios miingon, Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kanimo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios-Dios ni magsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang mga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw, adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila, apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlawng ipapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa imong isig katawo, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tawo, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan o sa bisan unsa nga iyaha. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Ang mga Hudyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahea wala kahimut-i sa mga Hudyo, ug giilang binuang sa mga dili Hudyo. Apan alang niadtong gitawag sa Dios, Hudyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuag merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, Gub-a ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, Kap-atan og unom ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus.
Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, sanglit nasayod man siya sa tanang tawo. Walay kinahanglan nga sultihan siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo, kay nasayod naman siya kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing.